Usama sa buwan sa Hulyo, anaa sa duha o baka sa tulo ka mga bagyo ang posibleng makasud sa atong Philippine Area of Responsibility sa buwan sa Agosto. Base sa datos sa Pag-asa, posibleng subayon gihapon ang track nga giagian sa bagyong Egay ug Falcon sa mga posibleng musunod nga mga bagyo. Adunay dakong posibilidad nga moigo o mo landfall kini sa Northern Luzon. Ug pwede sab nga mas pakusgon sa mga posibleng bagyo ang hangin habagat ug makamugna og mga pag-uwan. Sa pagkaron, walay nasigpatang bagyo sa atong nasod apan padayong uwanon ang Luzon, mumikan sa epekto sa hangin habagat, mugna sa bagyong Falcon nga kasamtangang anaa sa East China Sea. Dinhi sa Visayas, base sa rainfall forecast sa Metro Weather, maayong panahon ra ang masinati sa halos tibuok Central ug Eastern Visayas karong adlaw. Ubos usab ang tsansa sa mga pag-uwan, gawas lang sa pipila ka parte sa Cebu.